Long. Haman ka padulong. Bukid, sir. Ha? Ato bukid. Mag-usa mga bukid. Mga og gulay kay akong ibaligya. Mga- Pait og tambal ni Papa. Manguha ka gulay kay. O ibaligya kay para pait og tambal ni Papa. Imong ibaligya para makapalit kag tambal sa papa. Noon sa man imong papa? Lantan. Hilantan. Haman na imong mama. Ang tuwag Manila. Tuwag Manila. Nag-usa mag Manila. Biyaan mi bata pa, biyaan namin. Aw gibiyaan mo sa imong mama. Bata pa mo. Sus taon ko. Pwede kayo pang istorya sa dito be. Dito ra, daplin. Amang ka manguha gulay yon. Sa bukid. Unsa man nga mga gulay yon? Ang pako. Pako. Unsa pa? Nang gabi paw. Gabi pa oh. Ang udlot sa gabi. Muna imong ibaligya karon. Mao jud na imong ginabuhat. Mamaligya manguha kag yung nana para imong ibaligya. Adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw. Unsa man day sakit sa imong papa? Ang ito siya nailantan. Dugay na kayo. Adugay nagilantan yung papa. Basing na sakit. Wa ninyo gipa-check up. Wala. Kay ngano man? May kwarta yun. Wa mo'y kwarta. Nag-eskwela pa ka. Wala. Kaya ako yung nagbuhay sa akong Papa. Wala na ka ni eskwela kay ikaw nagbuhi sa imong papa. Sa ato padugay ni jud sakit yung papa. Hindi na. Pero wala jud mo nakauna-una og pa-check up sa imong papa. Wala. Ako may kwarta. Unsa man imong papa naglubog na? Wala kung kaya ng lubog. Makakuan pa siya lakaw-lakaw. Nakalakaw-lakaw pa siya. Pero dili na kaya manarbaho. Pila naman yung edad sa imong papa di ay? Kuan ko siya. Yung sinta. Sa sinta na kapin imong papa. Sus taon pud nimo eh. Bata pa ka ba pero imong utok labi na ka matured. Imong utok puro na panginabuhi para makatabang ka sa imong papa. Kapalit ka og bugas para makapakaon sa imong pamilya. Bilib jud ko nimo ba? Nya karon na niud to na ka. Wala pa. Nganong pa man ka na niud to? Eh, nagdali ang ko gyud. Nagdali ka. Tulong sa bukid. Para makabaligya din kong kuan. Makabaligya ka og mga utanon. Kaya para imong ipalit og tambal sa imong papa. Sus taon pud. Hama dapat yung balay dito ah. Sa ubos. Sus. No. Nya karon unsa may ikaistorya nimo sa imong mama nga gibiyaan mo? Ang tanak balik na kamak para mabuhat ang pamilya kahit looy na si Papa. Luoy na kasi ang papa. Unsa may pangalan sa imong mama pod? May limbinot lang. Maylin Benaflor. Sa nadumduman nimo pila na mga katuig gibiyaan sa imong mama? Hingdong kay bata pa mong biyaan. Pila na may edad nimo ron? Kuan na 14. 14 na ka? Stop nimo boy. Dahil unsa lang akong trabaho ya kay para makapalit og tambal Papa og bugas og sudan. Makapalit kag bugas ug sudan. Grabe bilib kay ko sa imuha ba? Sa imong pangidaron bitaw. Nakahunon nakapanginabuhi. Nga na maginaya kay pobre niya tao. Kaysa nila siya. Oo. Okay, chinilas? Ano makakapalit og chinilas? Wala may korta. Kay kwarta? Sus, taon. Sige, ani na lang. Muagto pa man jud kas cruising jud. Ayaw na lang agto cruising ha. Nako ihatag nimo. Oh, pangpalit mo bugas. Dili dako mo kay na ya. Di ka mo dawat ani? Ngano man? Dako ra kay na. Dako ra kayo? May na lang makapalit kag tambal sa papa. Dawat oh. Na, Salamat yan niya. palit na nimo tambal ha. Palit na nimo bugas oh. Napa oh. Ayaw na ya ay dako na kay ni. Ha? Dako na kay sa nani. Dako na kayo? Sige lang. Dawata lang ni kay para may na lang makatabang-tabang sa inyo ha. Ayaw ka ulaw, maulaw ka? Maulaw mo kuya. Maulaw ka? Ayaw ka ulaw, dawata oh. Oh. Nya Salamat karon. yan niya. Oh. Uli lang ka sa inyo ha kaw para makapalit kag tambal sa imong papa. Kaw, nya bugas ha. Oh. Mauro to ha.